Aduna ba kay bugat nga gibati karon nga murag nagpupot sa imong dughan o nagpasamot sa imong kahadlok? Interview nga murag nakapalisod sa imong ginhawa? Problema sa trabaho nga murag walay solusyon? Desisyon nga makapahuyang sa imong hunahuna? O ang kaugmaon nga murag tabon sa kangitngit? Sa Isaias 41:10 nagaingon, "Ayaw kahadlok kay ako nagauban kanimo." Paminawa kini igsuon. Dili ka nag-inusara bisan murag ikaw ra ang nakigbisog. Ang courage dili pasabot nga wala kay kahadlok nga mabati. Ang tinuod nga courage mao ang pagbarug bisan nagkurog ang imong kasing-kasing ug padayon bisan naglisod ka og ginhawa sa kahadlok. Bisan karon murag walay klaro ang imong dalan, bisan karon murag naghulat ka sa tubag nga wala pa moabot, bisan murag naglakaw ka sa dalan nga walay suga, pero bisan pa niana igsuon, pwede ka gihapon mulihok, pwede ka gihapon mutuo, pwede ka gihapon musalig. Pagampo bisan hinay, lihok bisan gamay, ug itugyan tanan sa Dios bisan bugat. Ayaw tuguti ang kahadlok mao'y mupuli sa imong kapalaran. Dili siya angay mahimong amo sa imong kinabuhi. Busa karong adlaw igsuon, lakaw karong adlaw nga adunay pagtuo bisan gamay ra. Kay ang Dios nagaingon, ayaw kahadlok. Mausab ang Dios nga naglakaw uban nimo sa matag lakang. God bless you ug padayon ta mga igsuon.